endangered species undong. Endangered species? Bawal na sila putlon. Aga ko, kaning na nga, endangered ba na? Kung ano siya, duwa na endangered species na. Delikado na. Kinadelikatuhan, yung kaundog mga musanay, pastilan. Ano na naman daw, antusok-tusok niya. Pagsawilik na nasbugbog undong. Sorry my son, you born without mother. Handa na naman. Malmaan niyo mo ang kagupuhan ni Magellan niya. Di, mahol malo kay, di araman direct, takawag, hulmahan o? Uy, ginoo ko. 6-pack. Kung mo na kay Bilbil, 7 packs mag-iPod ka. Forever yan. Ano po tayo dito? Okay na? Okay na din. Hello mga ka-Junjuns! Hello, good afternoon and welcome to my channel, Junjuns TV! And, ningapit ni Dari, nakakita ko sap na ay dagat. No! Wait na guys, si Lolo Kikoy, may nag-atong cameraman ron. So, ako patingogan si Lolo Kikoy, hang switch on, ano ya? Oh! Sila. Nagkamali. Sa mga tao ko na rin. Naglagdo mga ko sa kasako. No! Sa akong bugas. Oo, sa kasako na. May sa bugas. Ay, sa kasi Nasa ka ron sa kwan. Asaning napitaon doon. Sa Antitikira. Antitikira? Bata na abot ni Antitikira. Gani ko nung sa paan eh. Mga ko nung hingo nila. Ato nilogsong sa Magasog. Magasog Falls. Magasog, di pa ko ni Maulo. Kaya po, baka undong. Dapat sa batuan bituin sa kuan. Di ba? Kadang tubiga ko, no? Padong niya to sa Magasog Falls. Ay, di po. Padong ni sa ijang kinabuhi. Uy, ginoo ko, pastilan. Nganong, kaya po, baka undong, nganong gitawag nag-Magasog Falls. O saman? Kaya itong kasi ng kahabog, marang mga gitawag Magasog Falls, kaya mga sugsog man. Higsog na to, sugsog na to. Patay. Patay. Aray ko, tarantado! Magsusulitik! Aray ko, tarantado! Oh my God. Habog ka rin tanawon, kung hindi ka magtanaw. Kusog ang tubig, lo. Kung sa cellphone mo tanawon, kanang mubo na. Pero ang mga kahoy, lo na, mga kuan. Muna sila ikuan, kanang endangered species undong. Endangered species? Bawal na sila putlon. Aga ko, kaning na nga, endangered ba na? Kung ano siya, duwa na endangered species na. Delikado na. Delikado mo sanay. Ganong delikado. Kinadelikatuhan yung kaundog mo sanay. Pastilan. Ano na naman daw. Antusok-tusok niya. Are you accusing my takutation? Pagsawilik na nasbugbog undong. Sorry my son, you born without mother. Handa na naman. Delikado mo sanay. Di mo sana ang kagwapo. Hindi, ito na si Koda doon, ng Korean. Hala, dinadahi ko sa kidayon. Parang may tinusukan. Tapos, bila ba edad ni Moro nundong? Ay, kabata pa man din mo, pero wapa doon kayo natusukan ni taon. What? Mado pa mga kahoy ka ni sanay pa. Ikaw, wado ka na pasanay nga. Ngayon mo na ginawa nga, go to the world and multiply. Ag ako, go to the world and division. Uy, binali na rin mo ha. Ano ka mahati ang imong kagalingon. Kaya basin ka na rin mong lahi mo makakuha sa picture ni Lapu-Lapu. Sa, kuhan, mahulmaan ni mo ang kagupuhan ni Magellan niya. Di, mahul malo kay, di araman direct, takawag, hulmahan o? Uy, ginoo ko. Kung mo na kay Bilbil, 7 packs mag-iPod ka. Forever yan. Uy, ginoo ko. Gliwat ni mo dong, marag 10 packs siguro. Pastilan doon. Uy, ganda pag kami nga maning kasadahan dong. Dahil ka ng old bridge nila nga. Sana.
Dani lisod ni kadto dani sa una magagi-agi man dani sa una lisod pa ni. Hadlok ani karon bag-o na. Karon lami na highways na, Mo highways. gingon nga tatayan sa atong paghinigog maay inda eh. Naan pa ang atong mga kuan. Anong pa? Tong tatayan karon Bag-o bag-o na. ato nang gilig-on gi concrete ag maayo ang atong pagminahala eh. Wow, konkreto Parang jud kung na sa po. English pamulonglas yun ang atong relationship. Wow, bravo. Ginoo ko dog. Pero pagkainit na kaya init na. Init na. Dagan na ka minutes na. Ay daghan na mga kuan, mga 112. Mabalik na talo kay. Or mabalik na ta paskilan. Lain na pa ng episode. Tanawag mga tubig ko to. Kung ano rin ka ng problemado ka, nahala, lokso na naman. Kung ikondong, mulokso lagi ko. Nagmahapos lang bago na kong gibuwagan. Ay, sila ka namin dahil o. Sila sila kay, kuwan mo na sila ng Special. mauota na itong mga sana. Watay kuwan na, no chance na. Di na naman ta mangandoy mga ingana. Alag, amang gisakyan. Yes, mangulay na na, mamay. Mangat padong, madaming nagkilaran. Sige, mamay. Sama na tulay. Kanang. O, di pa. Yes. One time tagak cellphone. In between ni sa ay batuan o kuan. Balilihan. Padong nga ta sa Hanopol. Oh yes. Sa Hanopol na daay tayo mo na sa Hanopol. So sakop na ni sa balilihan. Okay mga kajunjun. So dagan ka yung mga kuan o? Dagan ka yung mga kakahodan. What's that? Yes. Kasi kakilid. Oh yes. Oh ato ang mga katauhan. Hala pag kuan ka mo diha. Social instancing ha. Alam mga ka-Junjons. Okay. Daghang salamat. Mo na among naabtan naikoan. Dito na. Sige mo gata. Good. Ala saya nga ka sa sakjanan. What happened? Karon pa jud ni si Zana awa pa ikoan. Baguha pa ba? So butin lang walang ano, Ang kaswat. walang casualty. Poros regular. Tandaan guys. Butin na lang walang casualty, poros regular. Manay mga panghitabo nga mong mga nalabdan ng adlaw. Dito Ginoo ko nakalabay may dahil suba nga dakog sog. Nakaroon ta na po'y truck nga natiurok. Oh my god. So that's it. Ang ibalita nito. Kini ang iyong lingkod kinagbarog, Ernie Barog. Diyan na live at your service, babush. Halalo, arang buta na sila no? Nanggi ko nanggi trabaho. Di na kayo natusukan. Ala, membro siguro to team tusok, tinusok. Pakuan to, ay pasig kuha nga to kiss. Kiss sa bayhag. Igura to ning kuan naka-apply sa preno. Supremo galore. Saya nga ka sa sakjanan oy. Kanang nay. So padula magdi na to sila ganahan na to jay hatag na ho. Katas ng kaluoy. Rush. Rusty. Don't rush. Latest video uploaded. Ay dai Matsu. Kuya warang Matsu. Kamatsu deh.
Arang liro ka jenis lolo kicks ug bahay mga sakyan ano eh. Arang daghanang kahoy no. Daghanang kahoy. So, yes. Ano may yung gipalit lo, please? Donut tots. Donut tots. Please, donut tots. Liasi. Liasi, donut. Tuot. Ikaw, Kim Ross. Kim Ross. Please, donut ati. Hello guys, namin sa Servitic ron kami ni Lolo Kiko yung ni Kim Ross. Nagpalit mi og tuan. Oil filter og oil taong grasa. O ngayon, nakaplagan. Bahala o walang Why oil filter? Bahala ko na filter, oil. basta Naatindira. Yan naman Miss Lolo Kicks na rin nagbinuang na rin. Na good vibes na nila. Collab lang ako si Kod, Kim Ross. Kim Ross TV. ug ako ang imong konsensya. Wala kami konsensya no? O ganing ako yung imong konsensya. Ang mga now, God Lord. Ay, konsensya. Let's answer mga Lorang. Alam na ko asa itong nawang loo. Ito ano? Nang liot to sa ano? Kasi mong gusto. Ice cream? Matrending? Ang asa mo ta mag-ice cream ron, Kim? Patinding. Ay ba mo kung saan ang meaning sa Kim? Ato ta mag-ice cream sa Kimpang. Pure kimpang nga. Yes. Sa Queen of Toko-Toko. Yeah, si Kim Mura Ross. so six sa love sa Bohol. At ang iyahang mga vlog sa iyahang YouTube channel, Kim Ross TV. Kim Ross TV. Sukad ka ni Adto, hangtod ka ron. Dalaga gihapon. Ang tiil, kulang Kimpang gihapon. Mega love shout out Ma'am Anneli Mular. Ma'am Esther Norway Boholana. Say Boholana in Norway. Yes, mega love shout out sa QT5 Vlog. Oh, sa tanang mga katusok team. Yes. Thank you so much. Yes. Og ganera tatawa, nakasalamat. Og bye-bye lo, bye-bye. Bye-bye, dala magkinusukay na mo kaya nung gusto dapat. Adag, amang gisakyan. Yes, mangulay na bye-bye. Mga padong, padamig tagbilaran. Okay, bye-bye.